Sa muka ni tawhana oy. Unsa man ka tikboy gingnan man kanako nga wala ko diri. Mo bi akong ingon niya? Ikaw pud tawhana ka gahi pud kagulo gingnan ka sa akong anak nga wala ko diri. Ayo. May adlaw. Ma'am. Ayo. Ay, tao. Saan ang tao diri? Oy, sa man mga kol? Sa ito yan mga kol. Uy, dong naay mong mama dong. Kay maningil lang ko sa iyang utang dong ba? O na kol, ako sa ang tawgon kol. O sige dong, sige dong, palayaw ko dong ha. O sige kol. Ah. Mga! Oy! Nainangita nimo dito. Naningil daw utang. Kinsa man gani sila? Kung naningil daw siya utang. Ina nga to ina wala ko diri. Ano sa ko na ikaw may patuon dito kay nang nangita siya nimo. Wala gi ko kabayad. Ina gani nga wala ko diri. Ah, sarap po na eh. Sige. Ay, kol. Ay dong. Ingon na ba ni mama kol nga? Paingnan daw ka nga wala siya dire. Pero naa sa diya. Una man siya kol. Ingna gani nga kanaang maningil ko sa iyang utang. Mo gani ang gingon nga paingnan lagi ka nga wala siya dire. Ay naunsa pero naa siya diha. Una siya. Ingna nito, ingna nito nga maningil ko sa akong utang. Sarap po niya eh. Ma! Unsa man Oy, ma! Patuon lagi ka dito lagi. Kaya pa nimo ulo ingnan ka nako nga wala ko diri. Nilakaw man ko ingnan nilakaw. Ano kung sa ikaw lagi patuon dito kinangita lagi nimo. Wala kita ikabayan. Kay ingon ko nimo ingna wala ko diri. Ako naman giingnan gud. Yan ingon ko kang nako diri. Magitong sa tanimo. Sarap po niya eh. Ma, Ano mama dong? Ando kay giingon siya nga ingnan daw ka nga nako nga. Mula inlakaw daw siya. Unsa ingon sa ingon niya? Inlakaw daw siya. Ana si mama. Uy, naunsa man ani pareha siya diri ba kay makikistorya ko niya kay maningil Mo ko lagi sa utang. pa giingon lagi nako nga. Ingnan daw ka nga milakaw siya. Ay naunsa man ni ato ato balikan to. Sarap po na inga. Kabalong kapoy na ta sige. Na mga sa ako man sulod nun na naron. Gingon man siya lagi. Gingon lagi siya nako lagi nga. Paingnan ka nga milakaw daw siya. Ana, naunsa naman hinuuning ko ana ingna dito ba nga maningil ko siyang utang kay naa man ka siya diha. Na lagi. O ingna gani nga maningil ko siyang utang. Ha? Ikaw lagi pa niyon dire kay maningil siya og utang. Ina ba wala ko diri. Nilakaw ko. Na, mo lagi to yang tingan ko nga. Milakaw lagi siya. Nice. Manangin mo ang mama dong nga binuang naman ning inyo ha. Mo lagi to yung ingon lagi kol. Sige ra man ka pang balik pangutana diya. Oy, Sunod ba di na tamo bukaon ba kung inyo style ba binuang nang inyo ada. Sa muka ni tawhana oy. Unsa man ka tikboy gingnan man kanako nga wala ko diri. mo bi akong ingon niya? Ikaw pud tawhana ka gahi pud kagulo gingnan ka sa akong anak nga wala ko diri. What? What the fuck? Magsige lang gyapon kag balik-balik moingon asa imong mama sa imong mama.